Jensan. Usa ka adlaw nga himuot ko sa akong nakita. Kay diha mismo sa downtown Jensan, dunay usa ka kanang local nga panaderya diya, bakery, nga ang ilang signage mao ni ang nakasulat, no? So pangalan sa bakery niya sa silong nakabutang opens 25 hours. Kaingon ko, kini may nanalo na, no? Ang uban, mayingon pa na di ang uban, drive-thru opens 24 hours. 24 hours lang, no? Pero kung adto ka ato nga panaderya, dili 24 hours, 25. I think ang mensahe sa maong signage nga tinuoray gyud ni, wala gyud ni kanang ingon tag dunay takna sa tibuok adlaw nga magsara, no? Siguro absolutely mao gyud na ang ilahang i-offer nga kabahin sa ilahang negosyo. Opens 25 hours. Mga igsoon, ako ning nahinumduman, actually dugay na ni, estudyante pa ko. I'm not even sure kung naapa na diha, no? Sa Acharon Boulevard. Hindi ko sure kung naapa ba ng maong panaderya karon. Dugay naman to. But to me, kay pinasahi ra gyud siya, even my first time nga makakita og ingon ana nga signage. And a powerful image nga ato ang makita nga sa mensahe sa atong ebanghelyo karon. Diri sa atong ebanghelyo, sa makausap pa, nadungog na usab nato nga at noo nag-ayo sa usa ka masakiton sa adlaw nga igpapahulay sa sulod sa sinagoga. Buhaton nga sa mata sa mga Hudiyo ginadili jud. Mga igsuon, matud pa sa mga Bible scholars, sa upat ka ebanghelyo, in the 4 Gospels, gibuhat ni Jesus ang pag-ayo sa masakiton, sulod sa sinagoga, sa adlaw nga igpapahulay sa 7 ka higayon, 7 times, in different occasions, different situations. O nga, matud pa nga, kining maong gibuhat ni Jesus, dili ni ingon nga kanang coincidence lang, no? Kay nahitabo man nga naay masakiton sa sinagoga, iyang gibuhat. Unya, makaingon tag coincidence lang kay kining nisulod lang sa iyang hunahuna, or coincidence lang kay nangayo og tabang ang maong masakiton. Matud pa, no. These are not mere coincidences. Kay kung 7 na kabeses nga gibuhat ni Jesus, adi lang ni kay sulagma lang or coincidence lang. Gibuhat niya ni nga doon nagyoy hinungdan. There must be a purpose. So Jesus did the healing on the Sabbath for a purpose. A purpose. O ang maong rason, ang maong hinungdan, maong kining ang pagbuhat og maayo, walay giila nga panahon. Walay giila nga lugar, walay giila nga limitasyon. Ang pagbuhat to do good does not know or doesn't know any particular time or confined to a particular place. Doing good knows no bounds, no? Unlimited. Wala siya'y giila nga limitasyon sa panahon, sa oras, o sa lugar, o sa sitwasyon. Maunay na kanindot sa pagbuhat og maayo, which is, of course, a language of love.
Ang problema manggod sa mga Pariseo mao nga ang gibuhat ni Jesus nga pag-ayo sa masakiton sa panahon sa igpapahulay, sa adlaw nga igpapahulay, usa ka gitawag nga medical intervention, no? Ang paglihok sa usa ka doktor. Mauna nga para kanila kining mga ginbuhaton usa ni ka trabaho, a type of work nga ginadili sa panahon sa Sabbath. Apan lagi matud pa sa atong Ginoo, ang panahon sa adlawng igpapahulay, ginadili ang tanan nga butang. Siguro matud pa niya, gawas lang sa pagbuhat og maayo, pagpakita o paghigugma. So love doesn't know limits. Love doesn't know no time. Ang pagbuhat og maayo auhag sa matag usa kanato, sa matag karon ug unya. Basta kay gikinahanglan sa atong igsuon. Ang mga igsuon atong pangayoon kining santos nga diri sa santos nga misa, ang grasya nga motubo kita sa maong diwa sa paghigugma nga bisan pa o ang balaod usahay mo hatag kanato og maong limitasyon, no? Pero ang balaod pwede nato nga ipadaplin kung ang demand, no, ang gipangayo sa ato nga gugma mas importante, mas hinanali. Atong pangayoon kining maong grasya sa atong Ginoo. Amen.